Baksa borok bahagia maca. Bang. Ang thasipan bujiya nang tamsa. Bukuk ni mai pai sarida. Tabak sadi. Ma tabak sa salia. Ang maca frokok saya. Uy dol, nong toilet boros sakre dari papa dol. Hai, dari sagdik. Tam tui botol sar dan nang maca na hai. Ang maca perut ya. Uy, kak kesakana tunyeng dik. Ang maca perut ya. Ang maca perut ya. 你别笑。